Blown Away karong November 6. Atong masaksihan ang bagong GMA drama series nga Black Rider nga pagadado ni primetime action hero Ruru Madrid kauban sila si Matteo Guidicelli, Yassi Pressman ug Katrina Halili ug adunay special participation kauban si Kylie Padilla. Usa kini ka full action series nga naglangkob sa istorya kabahin sa pagkabayani, pagpanimaus, pamilya ug uban pa. Busa, brace yourselves ug atangi ang bagong series. Subay sa katapusang simana sa Maging Sino Ka Man, gihikayan og snack party ang pambansang Ginoo nga si David Licauco sa iya mga fans nga Aking Sinta David. Nahitabo kini sa set sa Maging Sino Ka Man aron ma-feel sa aktor nga gihigugma siya sa iyang pinalangga nga mga fans. Gani, sangko sa langit ang kalipay sa aktor gumikan sa sorpresa gikan sa iyang mga fans. Bakit? Ug sa finale week sa Maging Sino Ka Man, nagkagubot na ang love story nila ni Carding ug Monique nga mao'y advantage ni Gilbert aron nga kuhaon ang gahom ug mga bahandi sa pamilya ni Monique. Samtang gipangutana ni Monique ang iyang inahan kung siya ba gayud ang nagpatay sa amahan ni Carding. Mutug-an ba ka si Belinda sa tinuod? Kana, ug uban pa, atangi sa Maging Sino Ka Man, the finale week pagkahuman sa 24 oras.